In nomine Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all that have recourse to the special Masons and all those recommended to thee. Amen. Eternal rest unto them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. In nomine Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Mayong gabi mga higalag mga igsuon ano sa kita kining inyo ato nga programa sa TV Apolya.argumento nga gipanguluhan ug gipangunahan sa Lay Catholic Apologist International Sir Argeseno uban ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron na panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong Katolika. Live kita karon sa ato ang Facebook page RJ Horolan Sandra Second TV Apolya.argumento page, and sa wala pa nakapag-follow sa atong mga pages, i-follow ninyo atong mga pages RJ Horolan Sandra Second TV Apolya.argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog po nga man ta, RJ's Vlog 2022, and pwede sa mag-send din na og Facebook stars. So, sa mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, subscribe ninyo nga mga channels na Lay Catholic Apologist International Official, RJ Sandra Second TV, Kuya Apologist TV, and Maria Kawayan Religious Forum. O pwede sa mag-send din ng super sticker, super chat, na super thanks. And ayun, magpasalamat una ko sa mga igsoon itong mga Katoliko nga kanin nagataba ng suporta sa programa. Pinagyan nila Sir Ronald Descaliarin family, Sir Romeo Nodian family, Sir Robert Avilan family, Sir Michael Roger Oy and family, Sir Rene Keblat and family, Sir Denjo Sibilias and family, Sir Emmanuel Papas and family, Sir Tupig Galimit and family, Mambert and Lapera and family, Sir Jeff Atienza and family, Sir Henrieto Tubil and family, Sir Jerry Alacri and family, Sir Ray and Ma'am Sheng Hernan and family, Sir Joy Belasi and family, Sir Joy Fitsiano Morte and family, Sir Josel Salamanya and family, Sir Ruel Siliac and family, Sir King Bias and family, Sir Salimin and family, Sir Ramil Yones and family, Sir Edmondo Esteban and family, Sir Raymond Bunhayag and family, ug sa tanan nga nagataba nagasuporta sa programa pagkahuman na dili nagapalitok or wala nagapalitok sila mga pangalan, daghan king salamat tungod sa inyong tabang, tungod sa inyong suporta kini nga tong programa na gihapon din sa social media, and until now nagkinalang gihapon kita sa inyong tabang suporta kay lagi wala mi mahimo din yung mga sir ug mga ma'am kung wala inyong tabang inyong suporta. So, sa gustong mo tabang, sa gustong mo suporta sa program, pwede ninyong ipadala yung tabang suporta pinag sa mga account numbers kana ko sa mga screens kana nagadagan nga information o pwede sa mo mag-message sa tong page kung very limitan sa inyo ang pagpadala. Daghan kay salamat in advance. Labi na karon nga ay end of the month. Hay na lang. Okay, so ugma last day of October na ba ito? October naman. Kining July by tomorrow. So yun, another na pud nga month. And this coming 23, 24, 25 sa August, so nako din sa Cebu. So atangin ko ninyo din na mga sir o mga ma'am. Okay, oy, si Zach, maayong gabi nimo og sa Lusada family. Good evening. And yun, sa imong tibuok pamilya, maayong gabi. Sir Jeffer Go, good evening po sa sir at sa buong pamilya po ninyo. And pasensya na po mga sir, hindi po tayo nakapag-live masyado. Bakit mo kasi? Ayun, expired na po kasi yung natin yung ating tinatawag na StreamYard. So, yun, until now, nag-iipon pa rin po tayo for the payment of the application po natin. Sige. So, nga tong topic, pagtulunan sa mga sulpot, dili mabasa sa Biblia. Actually, nisantop ni sa ko ang una-una, kini nga to ang topic karon kay una, daghan kay kog mga nabasa sa tawag ining mga komento sa ato ang ilabi nagkanabit ang gipang record nato nga mga videos. Dahil kung mga nagabasa nga di daw mabasa sa Biblia, di daw kasimbahan Katolika ang iyang mga pagtulunan, ang iyang mga teachings daw dili daw kuno mabasa sa Biblia. Ilabi na kay nasa lang una letra por letra ipapangita sa imuha ang pulong or title or formula sa doktrina diha sa balang kasulatan. Unya kung dili nimo mabasa mingon din siya di na tinuod. So mo na mingon sila nga tawag ka lang di daw tinuod ang pagtuo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana sa inungdan nga di daw kuno mabasa sa Biblia letra por letra. Pero ang simbahang Katoliko man dili man pareha sa mga sulpot nato nga mga amigo. Nga naman tungod kay ang simbahang Katolika man mga sir ug mga ma'am dili ta sula eskriptura. Sir Alvin Mangumpit, yes sir, good evening. Sir Polencio Cabalida, yes sir, good evening. Okay, sige, padayon ta. So ang simbahang Katolika dili siya sula eskriptura. Buti pasabot ang basis sa faith, ang basis sa pagtuo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, dili Bible alone.
dili sulay eskriptura. So mao na nga ang atong mga amigo nga mga sulpot way katungod sa tuwa mangita letra por letrang mabasa ano man kini man atong teachings. Nabuhi ang simbahang Katolika, naglawig ang simbahang Katolika for not less than 1,900 years. Ang iyang teaching mga sir ug mga ma'am wa nagsalig sa mabasa letra por letra. Nga naman kay ang Biblia ganing mismo ni Jeremias kapitulo 8 bersikulo 8. Ang gingon ni propeta Jeremias basahon sabton ang nasulat. O magingon din nga pag di mabasa letra por letra di tinuod. Sir Robert Saludes, sir, good evening. Sir Renato Tabino, Sir Ray Tabino, yes sir, good evening nimo. Og sa imuhang pamilya. Okay, sige balik ta sa to ang program mga sir ug mga ma'am. So kanang mingon nga mabasa ba letra por letra usa na ka binuang o kana bitawng biniltuldo nga klaseng nga argumento kay para ipalusot lang nga ang ilahang pundok tinuod. Kay ang style nila pangitaan nila buslot ang simbahang Katoliko pinaagi sa letra por letrang mabasa. So mo na ang mga kuan pod ang mga minions pod sa mga kuan mga engkantong mga sulpot. Mo po na di ba bisag sa mga pundok. Bisag dili lang kay Seventh Adventist dili lang kay kining Saksi ni Jehovah, kining kay Manalo, kining kay Soriano ug uban pa nga mga pundok. Uniform na ang ilang argumento asa mabasa. Ngano man kay ang ilang puntos ipakao nila ang ilang teaching sa ato ang mga Katoliko. Dili man na pwede. Ngano man kay ang ilang teaching resulta man sa pagpangilad ni Martin Luther. Subot ipasabot na ay hilo. Kung na ay poison, kung na ay hilo, dili pwede nga ang tawag ini nga kitang mga Katoliko makaon ana. Kanang giwala sa mga sulpot nga na ay verse sumala sa dako no. Okay, dili pagtulunan sulay gubad. Sulay gubad nya problema man gud pod ug mohubad pod mi. Reklamo ra man pod mo. Reklamo man mo. Di ba? Pag ang Katoliko mohubad, reklamo mo. Pero kung i-compare sa inyo ha, Mr. Tawag ining kisaba ni si Mr. Manuel Catalonia. Kung i-compare sa inyo, mas arang-arang ang Katoliko kung mo-interpret. Nga naman, tungod kay ang simbahang Katolika man God is pag mag-interpret man God siya na sa mga factual basis, dili opinion. Unlike sa inyo ha, magbasa mo bala ang kasulatan, opinionated. So, kung sa'yo na santos yung unang-una ba, isulod ninyo sa nakasulat sa bala ang kasulatan. O prasaan ang sulat skriptura. Kung sa may basis ninyo na, 2 Timothy chapter 3 verse 16, na may mabasa din ang sulat skriptura? Wala eh. 1 Corinto 4:6, nabi mabasa din na sulat skriptura? Wala eh. So, masabot man. O sang klase nga pagsabot ang imong gi-apply kaya para makaingon nga tama na imong pagsabot. Siya sa pagtukod simbahan ni Jesus, human na ba siya, namatay or tawag ining wala pa. Katong actual foundation, buhi pa siya. Siya nag-declare, thou art Peter, and upon this rock I will build my church. Kay Sir Lucio Cabalonay, sir, good evening. Sir Greg Jim, good evening. Sir Will Kirante, yes sir, good evening. From San Jose del Monte, Bulacan. Sir Jofet Amorte, sir, good evening. Sir Jovile Saye, sir, good evening nimo. Og sa imuhang tawag ining pamilya. Sir Ray and Ma'am Shane, good evening. Amping makanunay. Sir Ray Ramos, yes sir, good evening. Asa naman tong iglesia ni King Kong si Medina, bro RJ, nga matod niya ang Diyos ba kay Mangga. Palusot na lang magutong iya, sir. Ma'am Maria Lucelia Lioran, good evening nimo ma'am ug sa imuhang pamilya. Okay, sige balik ta. Okay, so karon. So ang simbahang Katolika dili ta pareha sa mga sulpot nga sula skriptura. Manang wala sila katungod nga mangita nato letra por letra kay dili na maoy atong teaching. Kita ang naay katungod mangita og letra por letra sa mga sulpot atong mga amigo kini mga pundok ipangtukod og mga engkanto kit diya ta mga dapat mangayo ta sa ilaha ana. Nga naman tungod kay mo man nila teaching. Sir Robert, yes sir, good evening nimo sir. Ug sa imuhang tibuok pamilya, good evening. Ma'am Daisy Sumingkit, yes ma'am, good evening nimo. Okay lang gyapon ma'am, naningkamot gyapon sa pagpangalagat, maayong gabi. Okay. So, yun. Sir Jerome Lukite, sir, good evening. Wala pa mo lagi. Sagdilan sana sila. So, mo na ba? Mo na nga punto. So, dili pwede nga ipakaon nila ang ilahang tawag inidoktrina sa tuwa kay dili man ta. Kaya ang simbang Katoliko man God, before nag-exist ang tawag ining isa ka libro nga gitawag Biblia,
ang simbahang Katoliko nagkuan na tawag ining wali nagatudlo na nga bisag way bit-bit nga libro. Naa siya oral teaching kung baga. So, gikan sa 1st, 2nd, 3rd, and 4th century at the end of at the beginning of the 4th century. Ang ilang pagtudlo, wala man sila bit-bit libro. Kaya wala man sila bit-bit nga libro, subuti pasabot ang ilang gitudlo oral. So never gyud magtudlo sila nga kung di mabasa di tinuod. Asa man na nagsugod ng kung di mabasa di tinuod, nagsugod na kang Martin Luther. Abeta sola scriptura, sola fide, sola gratia. Mo man ya. Sir Ray, kaning mga sulpot ni adiri sa labo paggatudlog ka kindergarten ani nila sa Sir okay pang bata kasabot mo lagi Sir Ray tinuod na. Ma'am Daisy, ayas ma'am. Daghang salamat at least nakabalik ka sa pagtanaw sa live streaming nato. Sir Arvin Calabroso, sir, good evening nimo. O sa imong pamilya. Sir Aaron Kamanyan from Alabang, Muntinlupa, good evening. Sir Ruel Arangco, yes sir, good evening. Mahimo ba magninong sa bunyag ang isa Katoliko nga wala makasal? Actually, impediment na dili. Dili Sir Ruel. Dili. Nga naman, kana mga ninong ug ninang mo magud na ang panag-ingnan sa bata. Sa usa ka Kristohanong kinabuhi. So kung ninong og ninang walay kasal, ang may tabo na unsay iyang ikwan, unsay iyang tawag anang giatubang dito sa bata o itudlo nga moral dito sa bata. Sir Malco, yes sir, good evening nimo og sa imong tibuok pamilya. If matay ilang membro dili naman nila handumon may pang-iro. Actually Sir Arnel Villagon sa maluoy ta ng ilang mga membro gyud kay kung mga matay na ilang mga membro tama ni mong gingon sir murang lag ka ng way pulos bakit di naman makahatag og kuan di naman makahatag og tawag ining usa na 10% mo lang di na gyud nila iampo sa tuwa buhi man o patay sa atubangan sa Ginoong Dios kinahanglan sa makadawat pag benepisyo simbang Katolika ilabi na sa gitawag og pag-ampo. Okay, si Mr. Bunghanoy, Bible unyang pulong sa Diyos imong ikinabuhi. Oh, anong pulong sa Diyos nila? Biblia na, Mr. Roy Bunghanoy. Kung Biblia na, Mr. Roy Bunghanoy, kisa pinag-ingon nimo nga kanang pulong sa Diyos nila, refer na sa Biblia. Kini mga buang na sila ba? Mga turning niyang ilahang tawag ining pangunahuna basta ato ang ipahid o ipakaon sa ilahang medisina. Sir Jovi, galisod ka ng bagong CPO niya idaran na ang mo lagi sir. Sir VM sa Malazarte, good evening from Sawang, Sibuta, Zamboanga del Norte, good evening sir. Sir nga na magkisi-kisi man ang SDA, ani akong pangutana, Gregorian calendar gibuhat. Siyempre, mas nakabaluan na sir. Sir Ramil and the Yalas family, good evening. Kung Bible aron na dili gyud na ma-resolve kung si Jacob ba o Hili ang amahan ni San Jose, mapugos na sila nag-reference historical background kung tikunsa. Yes sir. Mabitaw nga, kining mo mga tao na muna sa nag-iro sa Ramil. Isuka na nila ang ilahang magisuka na nila ang tawagan ng teaching mo gamit ang outside sources magagawa sa Biblia. Pero pag maglisod-lisod na sila, mo gamit na sila kasaysayan. Mo na sir. Mo na nga, mura nag-iro ni mo mga tawahanang mukaon sa ilang kaugalingong sinuka. Okay, Sir Sir Erwin Amante, sir, good evening. Ma'am Gina Capadist from Tanay City, Negros Oriental, good evening po sa inyo. O sa imong tibuok pamilya. Mga lagi, Sir Larry Labrador, tinuod na, patinggahi agulo. Kalit lang og tawag ining kawa akong signal. Maotong wala gingon nga sugo o kasulatan lang tawa sa inyo pagtulunan. O lagi, kisa lagi nagingon ninyo nga ang amo ang pagtulunan wala sa sugo or gitawag og wala sa pagtulunan sa bala ang kasulatan Mr. Amber Bautista. Unsay criteria? O sekretarya ba nga makaingon ta nga kana dili na iyan ni Kristo, kana iyan na ni Kristo, kana nga pagtulunan iyan ni Kristo, kining nga pundok dili ni pagtulunan ni Kristo. Unsa may basis? Ayaw ko tag-opinion ha, tagaay ko ninyo facts. Kay kung ako ang mangutana sa inyo concerning anang kinahanglan gyud tawag ini nga pagtulunan na agyud sa kasulatan unsang sitas na. Letra por letra. Sir Eugene Amoroso, yes sir, good evening. Amo ba, Sir Luigi?
Applied ta wala mo ko ang karon ko sa mga tagi kini mga kuan kini mga sa badiha. Sir Tano, good evening. Pa-shout out from Cebu, Sir Nel Kongshing. Good evening nimo sir. And happy birthday kay Sir Tupi. Galimit ni Sir, happy birthday nimo. Salamat sa Ginoo nga gitagaan ka og dugang pangkinabuhi. Milagro gyud kay itong pagkahitabo ba. Yon, happy birthday sir in behalf sa Lay Catholic Apologist. Sir MJ man pinsahan from Piapi Market, Davao City. Good evening sir. Wako kaadto atong tawag ining Sunday kay nagulan. Manang wala ko ni dayon. Sir kamanyan na Roland bro RJ kini sibong Hanoy moingon og pahoy og pangutok. Ngano mang magbuot kung naay mangutana magbuot maning lagi. Sir Sem de la Cruz, sir, good evening nimo sa imong pamilya. Okay. Kini mga pagtulun-an sa mga sulpot mo hindi mabasa. Unsa may pananglitan sa pagtulun-an sa mga sulpot nga di mabasa. Kanang sulod skriptura number 1 na, di na mabasa. Di na mabasa Biblia, letra por letra di gyud na mabasa kanang sulod skriptura. Never na mabasa sa Biblia. Nakatawa ko bro kay pista man to ingon iyang amiga nga pista baka dili kay Christian man mi kamulay Katoliko man mo di magpista mo ba Sir Teodoro yung video gusto ko mahimong pohon Sir Nel at least narana sa mga parokya Sir Neil Sir RJ Hawad raman ang mga sulpot sa ilang unya tinuod na si Rita Bino tinuod na kay halas man ang imong sekta punta ka sa Israel mo lagi Sir Joby. Okay, sige. Balik ta sa ato ang tawag ining topic. Every Sunday ko dito sir, pero katulang laging Sunday wala ko kadto kay nagulan lagi. Yan, bit Paul speaker. Sir Mel Calago, yes sir, good evening nimo. Og sa imo ang gitawag og pamilya. Sige, proceed ta sa ato ang tawag ining topic. So, number 1, ang ilang teaching kanang di mabasa. Di daw tinuod. Kanang sura scripture di man na mabasa. So, kanang nagtuo man sila ana. Kanang ilang mga tagsa-tagsa ka mga founders ka nagtukod og ila-ila ka galing mga sekta di man ang basa sa Biblia. Never gina ang basa sa Biblia. Pero ngano nituo sila na? For example, Seventh-day Adventist, nituo sila si Ellen G. White Propeta. Di man ang basa sa Biblia. Iglesia ni Manalo, nituo sila si Manalo Angel. Di po ang basa sa Biblia. Pero ngano nituo sila? Kanang pulong Biblia that refers to the Old and New Testament book. Di man na mabasa sa Biblia. Pero nga nung nituo sila. So buot ipasabot mo kung yung ganina, sila mismo na ay mga pagtulunan nga di mabasa sa Biblia. Muna sa tuang mga sir, mga tuan ng ipangutanaan ng mga gitawag og kining mga argumento kanang ilang mga pagtulunan atong ipahid ra pod sa ila magkabuang intaw ng panubag ng mga tawhana magkabuang in the sense ba nga usukan pa ba ilang gikaon ng ilang kaugalingong kuan ilang gikaon ng ilahang kaugalingong tawag ining pagtulunan nga hiwi pagtulunan nga dili iya sa Ginoo. Sir Mel Calago, yes sir, good evening nimo sir ug sa imong pamilya. Unsa nga pundo ka nag-ingon nga Yeshua lang jud ang tawag sa Dios? Ako na ko naatbang na sa una Sir Flores katong mga messianic yudim. Ana ko mga naatbang ana. Sir Sam de la Cruz na mga sulpot nga uhong nagtuo sa once upon a time storytelling nga kutob mo nang gitawag silang protestante. Man tinuod na. Ang sa Eskriptura wala magpasabot nga dapat mabasa Biblia literal pala sayop ng imong nahibawan. So amo di pasabot ka ng inyong mga pangutana sa amo sayop na. Ano pangitaan mi ninyo literal mabasa? Tudluin na ang imong mga kaubang mga sulpot Mr. Burha. Kung sayop ang among panguna-una nga kinahanglan mabasa letra por letra. Ngano ikakanaman ninyong ilabay sa mga pangutana? Mabasa bas Biblia, pagbasa, wala man lagi kuan lagi ito, kanangitag litra por litra. Di ba? Okay, 12.6 kay gagamiton na sa SDA sa pulong. Sir, ang explanation ana sir ang whole context about anang gitawag og Revelation chapter 12 verse 6. Kan chapter 12 mismo. Nga naay babae, naapi kaliwats bitin. So dapat mao na i-explain nato. Di lang kay kanang the word wilderness. Kanang ilang ang pronoun na claim
wala nay tawag ining kuan, wala nay gitawag og kining basis ba nga tinuod ang ilahang pag-akusar. Sir Joven Garcia, yes sir, good evening. Sir RJ, lain na social media tinuod ba sir nga naay gipangtangtang unom? Wala ko kabalo sir. Wala ko kabalo. Okay, Ama, Anak, Espiritu Santo ay gitudo ng Kristo, tanawa na pud. Babasa lang sa Biblia niya pagkaman inyo pag yung gubaon. Ingon ni Kristo, bautismo sila sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo niya, ang inyo di pwede. Gahi pa mong Kristo. Dili, parihura mo basta di Katoliko, parihura mo. Uniform mo mag-teaching. Sula Eskriptura, uniform mo teaching. Onya, kung tawag anang mali ang akong pangunahuna, mali akong interpretation sa inyong teaching, nga kung di mabasa, di tinuod, then buti pasabot, nagabasa din mo outside sources gawa sa Biblia. Ana ba, Mr. Burha? Hagbong juga permintian ng imuhang kuan ba? Hagbong juga permintian ng imuhang argumento, Mr. Burha. Yeah, tinuod na, Sir Sam, tinuod na. Sir Jun Rasen, yes sir, good evening. Yeah, ako mong gi-budget niya ako ang StreamYard, Sir Jun Rasen mo nang taod-taod do ako ka-live. Okay, tanang protestante ka ba ni mo na kay kana tanamo ya tinuod na. Sir Jerry Miguel from Sitio Balongay, Barangay Montilla, Moises Padilla, Negros Occidental. Yes sir, good evening nimo og sa imuhang tibuok pamilya. Mama na, di ba? Kadaghag tawag ini mga puntos nga di mabasa, pero ang problema lagi anak, kung makiatbang kanila, unsay pamaagi, unsay mga basis nga tama ang ilang interpretation sa nakasulat sa Biblia. Kaya di masala mo itong magisterium. Wala man sila kana bitong community nga maka-interpret sa Biblia officially. Wala bag Supreme Court ba, kumbaga? Pag mo declare ang Supreme Court, mooyon ka magsadili, sunod ka. Basta mo declare ang Supreme Court. Sila, wala man na sila. Ang simbang katolika na, mo ang magisterium. Ang sa inyo ha, asa man mo mangitaan na magkabingkil mo sa inyong argumento or sa inyong interpretation o tanawa. Mga alipors na dito, nagkatibula agrapod nga naman, kaya sila mismo nga nagkasinabot. Sir Saraki, Kinpache, sir, good evening. Tuo sa scripture sa doko, no? Sakto ang interpretasyon. Ano ko sa dili tanang nagtuo sa scriptura sakto. Sa mga tamang interpretasyon be? Mr. Armando Burha, ikaw. Subot ipasabot, nag-acta karon as tawag ining official teacher. Kay naaman kay mga nagtuog sa scriptura niya pagka man dili man ka tanan po tinuod ang interpretation. Unsay basis? Unsay basis og asa pud na gibasihan sa Biblia? Og unsa pud ang gibasihan pud ninyo nga tama ang inyong interpretation? Sir Ivan Octaviano, sir, good evening. Yes sir. Sir Mang Sario Galapati, sir, good evening. Yes sir Ivan Octaviano, yes sir, good evening. Yes Sir Jose Rosel from Lapu-Lapu City, yes sir, good evening. Sir Antonio Sarona, good evening sir. Basta ipakaon na si Ezekiel 4:12, ang Dios nagsugo nga ipakaon ng hugaw. Wala sir, pakanan na sila Sir Antonino. Sir Tumito Sano, yes sir, good evening. Sir John Ralph Gapos from Camiguin Island, yes sir, good evening. Sir Javi, let's see, yes sir, again, patuyang wala gani mo yung Bible, don't quote a verse in the Bible which is not your, yeah, tinuod na Sir Javi. Ang Biblia sad ang basihan saktong interpretasyon. Buti pasabot ang libro ra pod ang maka-interpret sa iyang kaugalingon. Tama ba, Mr. Burha? Unsa na pod ang sitas? Sir Sam de la Cruz, ya. Unsa na pod ang sitas na pod, Mr. Burha? Talawa. Ngita na pug asa mabasa sa Biblia. Ayaw ko tagita lagi ng asa mabasa sa Biblia litra por litra kay dili na mo ang teaching. Di ba? Ang gingon nimo ang Biblia ra pod ang makasabot, maka-interpret sa iyang kaugalingon. Unsa na pod ang sitas? Kung tinuod na, di dapat katunyo no kung nagbasa sa scripture, wala naging pagtuag teacher. Kung tinuod na imong pangunahuna. Sir RJ, kanang pag-misinterpret sa mga sulpot, ilang pagbasa Bible, timaan na nga pis-pis. Moman. Sir Cyril, yes sir, good evening nimo sa imong pamilya. Ma'am Erinea Simeon, pasod la Sir RJ, kay Bright, siguro na mo lagi. Pag may nang sulod, pasudlon ko na.
Okay, Sir Marlon Albaracin, yes sir, good evening from Toril, Davao City. Yes sir, good evening nimo. Kung saan na to pagtuo sa ila, Sir RJ, nga perti naman nila naghana, iyahay nagtukod og simon mo lagi na, sir. Wala problema diha. Katong gingon ni Mr. Burha nga, dili man tanan nga nagtulo-usul sa Scripture tama ang interpretation. No? Kinsa magid ang interpretation atong sundon? Ngunya ang Biblia daw. Ang interpretation nara po daw sa Biblia. O saan po sitas na? Wala gihapon eh. Palpak. Palpak na teaching na eh. Palpak na nga teaching. Ang simbahang Katolika na ay teacher. Mabitayin mo ni Kristo, tudlo sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. Buot ipasabot na ay responsable nga mo tudlo. And Romans chapter 10 verse 14 to 15, kalang maong responsable magtudlo, di padala. O way labot ang mga sulputan na kay sulpot na gani. Diba? Sulpot na gani. So, unsaon pag tawag ining usimilauman ni mga tamang interpretation kung ang imuhang gipangutana sulpot ra. May connection dito sa mga apostol. Supak na na sa Biblia na ang magtutudlo dapat gipadala. Unya, ang basis sa pagpadala katong gibuhat ni Kristo. Gipadala ni iyang mga apostol. Ang mga apostol nagpadala pod. Kani mga sulpot karon. O kato si Mr. Burra, kasi pa nagpadala ninyo. Biblia na ganina. Karon, kung sundo nato stricto ang Biblia. Sige. Kasi nagpadala ninyo. Kinsa responsable nagtudlo ninyo para magtudlo mo? Wala eh. Tudlo silang Dios, ang Dios daw. Oy, nagpadala, una-una. Damgo na si Royal, damgo. Kristo manggani nga. Padala gini mga apostol. Nga mo unang gipahimutang sa iglesia sila, ang Dios nagpadala namo. Damgo. Damgo. Okay, gipong patay Sabbath keepers panahon sa Inquisition. Sudo ko no? Yung si basis na nga Sabbath keepers to. Lucky historical source history of Sabbath. Uy, founder mo na rin si Jen Andrews. Sabadiha. Ipamatay ng Sabbath keeper. Sure ninyo eh. Yes sir, Tope. Yes sir, good evening. Happy birthday sir ha. Happy birthday sir. Wishing you more birthdays to come. Happy birthday sir. Nag-wild baya ka last mawalagi sir Cyril. Okay, yan na. Kini si kuan ba? Kini si tawag kini sa baktaning ba? Bisig siya ragod na ipahid lang tuwa. Ay, nalang. Pagtulon na nila pero pangutana mabasa sa Biblia ilang mawalagi sir tinuod na sir. Sir Carlos Ortiliano, sir, good evening. Sir J. Colorvida, sir, good evening. Sir Lars Kiltagondi from Panacan, Davao City, sir, good evening. Sir Idol Community, good evening. Ono Corinto 2:13, San Lucas, Dagano, 24:27, Salmo 119. Unya, kisa pinag-ingon mo nga, mo na ang pag-interpret sa Biblia, Mr. Burha. Kisa po nag-ingon ni mo na, Mr. Burra. Kisa po nag-ingon ni mo nga, tawag ining mauna ang tamang interpretation. Sige dabi, kanang gipang kote mo sitas. Ma'am Daisy Suminggit, mo lagi, Ma'am Damgo lagi. Okay, sulod na po. Nisunod na ba Mr. Burra diri? Kalimot na ko Dili kayog litra por litra pero kanang amahan namo dili man gani sila mo gamit ana ay ang ilaha Sir Marlon ang ilaha lang tawag ang ginagawa katong ilaha magustuhan ra pag di nila magustuhan nila gamiton pili-pili ba cherry picking ba ay nalang dagan sala sir ni amin ako ban sa mga ay good evening ma'am Alani and also sa imong mga anak maayong gabi. O sa Tibuok Galim family, good evening. Sir Dibo Nostol, yes sir, good evening. Unya, kasi nagsulti nimo nga mo ni tamang interpretation. Ang Proverbio 3:6, Mr. Burra. Kasi nagsulti nimo ana. Unya, dahil gipanghatag nga sitas, bisag usaan na ba? Di ka kasulbad. Ay na lang.
Sir Rodrigo na sir, good evening, good evening. Sir RJ, pabutangin na og badge imong account na lagi. Sibot pasabot badge sir Carlos. Okay. Actually, nakasuod naman doon na diri ay okay numdum ko. Ito nagwalid si Mr. Bura patagka lag istorya. Patagka lag. Wrong conclusion always. Ay, Sir Quinsian Noah Binaya, sir, good evening nimo. Og sa imong pamilya. So, kini pagtulon sa mga sulpot mo, hindi mabasa sa Biblia. Kanang ilang teachings, dili na mabasa sa Biblia. O kanang mga characters nga naa sa balang kasulatan, particularly kanang New Testament, kanang mga sulpot, wa na connection ana. Sulpot good, di ba? Kung tan-on mo nag-background ana, magkabuang. Magkabuang yun. Okay, para sa mga pastor, asa ba sa Biblia gamito ng 10% sa pagpa-enroll sa anak o pagpalit makeup sa asawa. Wala akong giingon. Luoy ba, luoy? Sir Cyril, na high blood kay naa daw sala nga naay grasya. Tama, kay numdum ko. Na high blood niya, pagkaman niya, wala kalit, di ba? Sir Maris from Hagna Bohol, good evening. Program sermon na katong musapaw-sapaw di maminaw. Mao ba? Katong hastag ipita. Kinumdum ko. Muna magkatawa ko. No, unsay beses. Di gid makahatag unsay beses. Kinsa nag-ingon nga sakto nga atong interpretasyon tubag dili tao, dili simbahan ug dili tradisyon ang last authority kundi ang Biblia mismo ug ang Espiritu Santo. O unsa pong sita sa Biblia be, kapitulo ug bersikulo nga ang Espiritu Santo gipadala sa Biblia. Oy, wala. Gituga ang Espiritu Santo tawag anang buoy naghimo pa maagi nga para naa na ang kasulatan. Pero kanang gin ko sa dili pa na refer sa old dili pa na refer ang apil na ang New Testament. Dili pa na apil din na. Nya pagkaman mo yung apil, ay inyuhan na po ng biltol na niya pagka-interpret. Asa ko no? Man daw mo Sir RJ ingon sa daw ko no katok Katoliko. Mao ba? Kasi sultian na ang Katoliko, Mr. Rexmundi. Sir Roselo Suarez, sir, good evening din mo sir from Libya. Amping kano na sir, amping. Gichat GPT ras panuway. Sir Donny Padon, yes sir, good evening. From Sugod, Southern Leyte, good evening. Mao lagi. Sir Gilmore Virana, atong atuan ning kauban nga tawag ining kuan. Nga gitawag og kining Defensor Katoliko. Mao ba? Mo na isulti nila. Na Santo Papa na sa Padron. Sir Tano, sir, na may nag-comment na below the belt, bastos kayo ang i-book na, sir. Kinsa tawag ano nag-comment na, sir. Di man ko mapiktuhan na ng ilang pagbinastos, sir, kay nagreplika man na sa ilang kaugalingon. Buot pasabutan na nga nganong nagbinastos na sila tungod sa hinungdan nga kanabitawng ilahang nasakitan sila ba sa ato ang programa. Mo lang nga makuha gyud sila tawag ining maningkamot gyud sila og kanang bash, maningkamot gyud sila pagbinastos ug pagistorya. Pasagdira na sila, sir. Yes sir, na-share. Thank you sir. Na good PM Brad watching from Cape Town, Cape Town, South Africa. Yes sir, Anisito Basaya. Good evening nimo sir ug gaamping kanunay sa imuhang pagbiyahe. Kung dili on leaders sa San Pedro mga pikoy na. Grabe pud sir. Mr. Rex Monday, sa ko no, wala guro ka nagatuon sir. Kinsa nag-ingon? Ano ko nagtuon? Kinsa nag-ingon? Okay, wala man sa ko no, wala man ko nag-ingon nga ang Biblia. Kinsa man nagibatan ng Espiritu Santo? Kung wala ka nag-ingon nga gibatan ng Espiritu Santo ang Biblia. Kinsa may nag-ingon nimo nga tawag ining giyahan kay sa Espiritu Santo nya pagkahuman ang pagpadala sa Espiritu Santo individual. Sige dabi. Unsa na pong sitas na? Si Raymond Nakulango, yes sir, good evening. Dilit na lang Katoliko irehis, na irehis, pero tinood na Sir Carlos. Members Katoliko maori mo unay sa kantsaw sa ilang CFD. Normal na. Normal na kinantsaw ay pamangganit sa Agustin ug San Jeronimo kaniadto.
San Agustin, San Jeronimo, nagdebate na. Nga naman, kay normal lang nga nasulod simbahang Katoliko kay para mugawas ang kamaturan. Pero ang sa inyo ha, bisan pa og tawag ana magdebate mo, magunay-unay mo, mga magkamoy tinuod, piki lagi mo tanan. Basta na mo gawa simbahang Katoliko. Kay allergy ang mga wala gi sir. Wala birthday fiesta Pasko, focus na dyan sa 10%, mawala gi sir, mawala gi sir. Unsay mo basihan nga ang tradisyon equal sa Biblia? Ako nang sulti San Pablo, 2 Thessalonians chapter 2, verse 15 and chapter 3, verse 6. And even ang Biblia product sa tradisyon. Sagdira na sana sila, sagdira na sila. Mga sulpot lagi sir adyang tinuod nagdugang o nagkuha. Tinuod na si Rita Binong, tinuod na. Ama ba? Then mag-provide sa dokumento Mr. Exmundi. Asa nga dokumento na? Asa na nga dokumento? Nga ni-declare ang simbahang Katolika nga sa space areas. Kaya kung dili, nagbutang-butang sila. Okay, ikaw naglibog ron. Saon na nimo, Mr. Armando Burha. Sir Guillermo Calapri, sa good evening. Ang nasila ha, sir, espiritu tunto. Siyaray, apil-apil pagin mo ng internal matter simbahang Katoliko. Sama na hotdan na mo grason? Di ba? Okay, din i-prove kung na-erase ko Mr. Exmundi. I-prove. Sir Cyril, mo lagi sir, tinuod na. I-prove. I-prove. Okay, yun, nagyatag mo lagi. Tinuod na siya. Sir Carlos, nagsulting tinuod ka mo. Bayay, tinuod lagi na. Kaya ang Biblia, klaro nga nagtudlo nga ang Espiritu Santo gipadala sa matag usa. Ang totoo, dili lang sa simban, pataka raman ka. Unsang sitas na kang mata sa matag usa, kanang San Juan 14:17, ang una ng mga iglesia, ang iyang gisultian na, di ba? Efeso kapitulo 2, versikulo 20, unang gipahimutang sa iglesia ang simbahan. Paano yung ka ba? Bangag naging argumento ninyo. Dili na mo sulod si Buddha kay hadlok maulawan. Ay oo, tinuod na Sir Erwin. Tinuod na. Okay, sige. So wala pa nakapag-follow sa mga pages, i-follow niyo itong mga pages, RJ Orolan Santos Second TV, punta the page, Kuya Palos TV page, and the RJ's Vlog 2022. Uga pwede sa mag-send ng Facebook stars. Sa itong mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, subscribe ninyo itong mga channels na Catholic, Apologies Ito Official, RJ Santos Second TV, Kuya Apologies TV, and the Barikawan Religious Forum. Ug pwede sab mo mag-send din ng super sticker, super chat, sa super text. Ayun, sa mga Katolik kung gustong matabag sa program, pwede ninyong ipalang tabag suporta, pinas mga account numbers, manakaroon sa mga screens kung nagadagan ng information. O pwede sab mo mag-message sa itong page kung may remittance yung pagpadala. Daghan kayong salamat in advance. Sa kuno, gibasa ko na. Kung man ako nagbasa, mabito nagkatawa ko sa imuhang argumento, Mr. Burha. Sinimpang kong. Tanawa. Si Mr. Castin Blue, ngita na po na sa kuhan. Wala pa kita na humon sa katapik at na po na siya og mga ribulto. Tugdugan naman mo na gito bagoy. Noon saan yung mga tawanan? Murang manig mga daot. Ay, nalang! Pagkadaot yung mga tawanan. Nagmalampuson. Wala daw nagmalampuson akong mga argumento. Galisod ka naman gani. Diba? Mga teksto nga imong gipanglabay. Kung sukuan pa ba, di ka makabenepisyo. Nga naman, sulpot ng gugka. Wala, Mr. Burha, sulpot ng gugka. Bisan pag sa kamilyon ng sita sa imong ihatag sa tungod kay sulpot ka, ang imong interpretasyon di ginamo inline sa pagtulunan sa iglesia ng gitukod ni Kristo. Di ginamo inline. Pasyabol, John chapter 14 verse 17, individual di padadaan na, taka lang. Kinsa may tawag ining gisultian din na Mr. Armando Burha. Tanaw nakasabot pag sa iyang gipangsulti. Tanaw na to. Kung nakasabot ba si Mr. Burha sa iyang gipangnyawit. Sa St. John chapter 14 verse 16 to 17, kinsa ang tawag ining kining audience ni Kristo diha. And tanawa daw ang Efeso kapitulo 2 versikulo 20. Sa iglesia lagi. Sa iglesia. Ayaw lagi. Nga naman, Efeso kapitulo 3 versikulo 10, pinaagi sa iglesia may bawaan sa kalangitan ang kaalam sa Dios diya sa nagkalain-laing paagi.
Mao lagi Sir Robert, Sir Ed Generalao, good evening. Wala kay ebidensya nga sulpot kami. Day, naku ebidensya. Palang palang yung rehistro, ebidensya na na. Kaya palang gawas mo simbang katoliko, ebidensya na na. Nga sulpot mo. Ebidensya na nga sulpot mo. Ang simbahang katoliko, ang iyang edad, 1,992. Kung kamasayop. Years old. Eh, ang sa inyo, pinaedad sa iyong simbahan, sikta, Mr. Burha. Kung dili gani na mo lampas og 1,900, but pasabot, sulpot lagi mo. na lang. Ay, na lang. Pilde ka na maglagot. Okay. Sulod na Burha. Sige lang kag yama-yama. Sige daw. Masig ganahan yung musulod. Tanaw na to. Sige lang kay ato ning sacrifice ang pila ka adlaw if in case nga maapi kita. Diloy, ikaw ganin dagang topic. Imo bitag ipangutana ta ka. Ikaw man ang dagang topic, Mr. Burha. Mo tagi pangutana, kinsay gipadalhan diha? Kinsay gisaar nga padalan? O sa dihang gipadalan ng Espiritu Santo asa man itugpa? Sa buhat kapitulo 2. Kinsay gitugpahan diha? Individual? Yabag. Ano na lang. Sir Carlos, Sir Carlos, Sir, good evening, good evening. Sir Budoy Kahilog, yes sir, good evening. Huwag sa mga nanang link, masigirahan mo suod. Okay, patron Saint Ignatius, paspas kaon lagi ang SDA ugumba. Grabe po da. So, yun. So, dagag gitawag og mga argumento nga lagi tanawa Mr. Burha atong gisundan sundan di sa provide og tama nga tubag. Grabe ka sulpot mo pa yung ay oo tinud na sartano. No problem Sir Carlo. Kanunay na basta gahinin ninyo kuan sir ha. Gahinin ninyo og panahon ang atuang convention Sir Carlo ha. Kay asahan ta mo na sir nga makaabot man na puhon-puhon. So ingon ana mga sir ug mga ma'am. Manang bisag kung saon ni mga tawhan na kotlog sitas nya unsay tawag ining basis nga nakasabot siya di katubag. Nang Biblia ang mag-interpret na dagingon din na nga tawag ining Biblia that refers of the Old and New Testament Mr. Elizabeth Taning. Ano gipag pinisot ba? May sinabi ba dyan sa 1 Corinthians chapter 2 verse 11 na yung tinatawag na ang Biblia ay makaka-interpret sa kanyang sarili? At saka yung term na Biblia dyan refers sa Old and New Testament. Sige nga. Basahin mo nga. Mo istorya sa tao, unsa daw? Ang Diyos Espiritu Santo, mo istorya sa tao. Uy, espiritista na kana Mr. Ander Bautista. Ha? Mo din na paagis Ginoong Diyos. Nga mo istorya Espiritu Santo sa imuha makigpulong sa imuha. Espiritu Santo taka lang. Luya po ninyo ano eh. Di ba? So diha pa lang tawag inadagan sa argumento wala na eh. Disgrasya na. Ikaw nga yung bobo rito eh. Mr. Sabagtaning eh. Kinuot mo yung 1 Corinthians chapter 2 verse 11 pagkatapos hindi mo maibigay yung tamang phrase na sinasabi mo makaka-interpret sa kanyang sarili. Yes sir. Yes sir Ramil. Sige sir, maayo. At least na natin mga participants. Sa John Paul Ungabi sir, good evening. Hindi po play the 14 unsay masulti wala pa ko nakakita sa declaration Sir John Paul. Para makabalos ka, para mayagyag ng inyong maolagi, Sir Romel. The Cavada family, good evening. Palpak again maolagi. Bro, wala kay kaming debate. Sa karon sir is wala pa. Naman tigi nagkuan sa Cosi Stalwart. Pero wala pang po na final. Okay, inamdaan nagdo sa my blood man. Okay mo nagkatawa ko kay sa ko mga videos grabe mag-wild na sila dito sa comment section. Ikaw kuan ka. Tawag ini nga sana dadagan na kay mga ginapang istorya sa ko katawa lang ko. Ano man kay tanawa ng high blood sila. Subot apektado kay sila sa kuha. Wala pa ko kakita sa John Paul. Wala pa ko kita. I-check sa nako na. Okay, sige.
Sige, sige. So muna mga sir, unang ipangutana kanang ilang founder mabasa ba na sa Biblia? Kanang ilang pagparehistro mabasa ba na sa Biblia? Kanang mga particular teachings nila mabasa ba na sa Biblia? Particularly kanang sula escritura. Kana pa lang wala na eh. Paso na tanan. Tanang argumento na paso na tanan. Nga naman, kay diha pa lang nga tawag ini nga portion sa argument, di na sila maka-provide og tama nga tubag diha. Ang mga sulpot hinagibas demonyo aron gub-on ang RCC nga tinukod ni Kristo. Usa sila sir, usa. Mao gyud Sir Jeco. Sir John Evi Lagdayan, sir, good evening. Wala pa sa Badista man ang nanghagit Sir John Evi. Sir Carlos Bastasek, sulpot ginakaroon ng sulpot. Ang pagkatinuod nga simbahan dili ba sa papeles sa gobyerno kundi ano mo parehistro man mo. Mr. Armando Burra. Unya dito sa rehistro imposible man na og piki ang inyong information nga gibutang dito. Di ba Mr. Burra? Basta magparehistro mo, inyong ihatag ang tama nga information. Kay kung mag-fill up mo sa inyong registration nga dili gani tama ang information, falsification of public documents na. Mr. Burha. Diba? Number 2, ang gibutang sa inyo ang gitawag og rehistro, kamo founder. Or naa mo'y founder. O may kalabutan na ng Efeso Kapitulo 2, versikulo 20. Ug po may kalabutan anang tawag ining kanang iya sa Dios kano man kay iya mo siyawa. Kadang gingon nimo ihatag ang Cesar, iya mo ni Cesar nang parehistro mo. Oh, suko na po na sa ko kay di katawa ko. Di lagi mo kilusot lagi sa kung saon. Sir Jerry Kapay, sir, good evening. Sir Cyril, ang kanang TLM na church sa Tagum, sir, isa na adyo dito sa mga pari. Actually, sir, yes na, pero murag kaduha naman siguro sila sa Kabul magmisa, sir. Kaduha na sila magmisa, sir. Okay, Sir Richard Ricardil from Barili, yes, sir, good evening. Kung basa pagkatinuod sa simbahan, dili basa sa papeles sa gobyerno, sa pagkatugod sa ebanghelyo. Asang nagisandig ang ebanghelyo sa inyo? Sa individual, Mr. Burha? Ingon gani Kristo, ako magauban kaninyo. O man naman Kristo nga, ako magauban kaninyo o katupong sa mga naas gawas ninyo. Wala eh. Wala. So, buti pasabot kay para matarong mo, para mahimo mong legal, tukan mo tinuod sa inyong pagparehistro. Nya sa inyong pagparehistro, registration, sa inyong information data sheet na ay mga founders. So kung na ay mga founders, buti pasabot din ay ang Kristo. Ay, nalang. Ay, may gingon din na nga tawagin niya maka-interpret ang Biblia sa iyong kagalingon mo sa sabagtanin. Ay, nalang ng mga tawhana. Nang-high blood ng SDA sa imuha, Brother RJ, basig kusog, muhigop sabaw sa umba. Nalang. Sir RJ, ano sa mga tana ko, asa mabasa sa Biblia na si Kristo mismo may paulay sa adlong Sabado o misimba sa SDA. Huwag mabasa litra por litra. Huwag mabasa na. Okay, yung Biblia nga nagsugod si Kristo nga butangan o incorporated. Tinuod na. Sir Gerald, si Arpentes unta to kay wala na daw musukol. Musukol. Ang pangsayahan lang kay hinangin na ginaiyahan niya. Iyahan lang yung tawag anang makuan katulad makaya-kaya niya. Dili ginaubal lang sa kuha ano man kay kapila man pakong. Sir Erwin mo lagi. Naintindihan niyo po ba ang inyong katanungan sino ba nag-i-interpret mag-i-interpret sa Biblia? O kaya nga po so mag-i-interpret po sa Biblia ang Iglesia Katolika. Siya po yung kasi yung Iglesia itinatag ng Panginoon sa Kristo. Baka wrong pera ko Sir Budoy Sir Cyril Lumain nasaag ko last dito sa spelling sa parish. Dapat dito ka sa kuan sa Linueva Compound, Sir Cyril. Linueva Compound. Okay, adi na masuod lagi. Giudin na nga gitukod ni Kristo isip apostol. Apan klaro, kung dili pa importante ang iglesia, nganong gipabunyagan pa man siya na Ananias? Nganong tawag ang pagpandong sa kamot gikan man kang Ananias o nya nga ni-report man siya kang San Pedro diya sa tawag ini sulat sa mga taga Galacia. Mr. Armando Burha kung di na importante itong iglesia. Di ba? Ayaw lagi kamoy maiguan ng 8:9 7:8-9 sa Galacia. Ipatulog yun mo. Ngano man kay di ba ingon San Pedro 2 Peter chapter 3 verse 15 na mga butang alisod sabton sa mga sunod San Pablo nga gituis sa mga walay alamag ug sa mga matuoton una yung gibuhat ron. Ginatuis ninyo ang tawag ini nga ang nakasulatan
Di ba? Wa naman yung ko sa iya kay wa man sad siya palag puro sa naman opinion mo lagi. Okay, kulto ay wala po akong kulto. Ang simbang Katoliko ay itinatag ni Kristo eh yan yung inaaniban mo sa sabagtanan yan yung kulto. Nya ang nagtukod kay kana bitong kuan kanang engkanto. Ay, mga Katoliko sab silang Michelangelo da Vinci sa kadtong nagbugna sir nito. Yes sir. Romano Katoliko to sila puros. And devoted to sila sir. Kay na nagtigom sa iyang ngalan, dili oy. Ang kanang giingon nga magisgot sa iyang ngalan, siyempre kadtong gitawag og mga tawo nga iyang ubanan, kadtong naasulod sa iyang lawas. Kaya kung nakakasagawa siyang lawas, igo ka 7:21-23, San Mateo, Mr. Borja. Kung nakakasagawa siyang lawas. Okay, ay gibalik na ko sa lagi wrong pan lagi ko sir Budoy. Okay, sir wala pa man dayang Katoliko sa early church. Kisa nasulti. Kinsa lang story. Gimugda do ni Constantine. Story na. Nga naman kay before Constantine nang simbahang Katoliko na gani mga papa. Yan. Sir Almag, sir good evening nimo. Wa gid ni sod. Sige lang, luoy mo na sila ug pasudlon atong pugso kay basi unya og tawag ini magdugo ba. Ug ato ang pasudlon. So wala pa nakapag-follow sa mga pages, i-follow niyo ta mga pages RJ Roland Sandro Second TV Palya.com page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022 ug pwede sab mo mag-send din na og Facebook stars. Sa to mga channels sa wala pa nakapag-subscribe, subscribe niyo nga mga channels Tali Catholic, Apologist at mas official RJ Sandro Second TV, Kuya Apologist TV, and the Barakawan Religious Forum. Ug pwede sab mo mag-send ng super sticker, super chat sa super thanks. And sa tanang mga Katoliko ang gustong mutabang sa atong programa, pwede ninyong ipadala yung tabang suporta, pero sa mga account numbers, manakaroon din sa mga screens kung nagadagan ng information, o pwede sab mo mag-message sa itong page kung very mita sa inyong pagpadala. Daghan kayong salamat in advance. Ansa ko na be, wala bersikulo sa Biblia nga nag-ingon nga ang magisterium lang ang otorisado. Kada din St. Matthew chapter 28 verse 20. Kana din kanang sa Acts of the Apostles chapter 15, kanang council. Ilang hukman. After nga tawagin naghatag sila og hukom ang tanang mga Kristiyano sa sunod. At ang magisterium na Mr. Burha. Kaya ang problema di mo kasabot lagi ana. Di mo kasabot ana. Nya pagkauman kamo, asa mo po ni kuha og tawag ining otoridad nga maka-interpret mo sa balang kasulatan. Muna nga pataka lang taon mo. Diba? Ay na lang. Sa mandene ka banggitang mga tao sina Da Vinci, Leonardo da Vinci and Michelangelo. Tinuod na sir. In terms of arts, yes. Okay, sir, just ako lisod kaayo kung kalawasan mas kinaan ang kasulod sa Katoliko, pero ang sulpot ginaisi ay style mas demonyo sir Jofet. Ang pamaagis demonyo ipapil niya sa tao nga sa iyo na lang kaluwasan. So kumpiyansa kaysa di na sa mudawat ng sakramento, di na siya tawagan ng muhimog mga debosyon kay sa iyo ng kaluwasan, tuulang ko, giluasan ako. O di pagkamatay di impierno. Nga naman kiwa may grasya. Tinuod na si Robert. Okay, magdugo ang sungay ni sa Bagtaning ug Burha. Sir RJ mo dili na sila mosunod sa life. Ay nalang. Muna magkatawag ko sila mga argumento. Wala mag-ingon tudlo Stila. Usa man lang term nga nakasabot ka sa term nga magisterium Mr. Burha. Mo nagpikoy din nga nagistorya nga kasabot siya ng istorya. Magisterium from the Latin word magistra, from the Spanish word maestra, buti pasabot teacher. Takalan. Wala di ko mo sugot nga, di ko mo tuwan ng saging, akong tuwan banana lang. Mo ni kang Burha. 28-20 ang gingon ni Kristo og tudlo sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. Wading mo si Kristo nga tudlo sa tanan akong gisugo ninyo og katapos sa nakabasa ini. Wala. Ilara man pag-ibig ninyo ay may ilara. Na. Murag maguwang pabiyan ni sa ko si Mr. Burha og mauna ni sigurado gid ni. Sotoy na sa impierno, kusog ba na sa lakit, way sangit-sangit, yatak-yatakan, pues demonyo sa impierno. Yatak-yatakan pa ni. Tanawa na kong panabot.
Wala ko na magisterium St. Matthew chapter 28 verse 20. Kung sa man nagsulting Kristo na, tudlo sila. Teach them to obey all that I have commanded you. Kanang word nga teach. Action word na. Anang pasabot na. Tawag ining mohimo ka og action nga karami tong paghatag og information nga gikan sa iya. Ang konseyo sa Jerusalem dili permanente, dili bitaw permanente, pero ilang gibuhat ang tawag kining act of tawag kining official teacher Mr. Burha. Kinihatag sila o ni-decide sila Mr. Burha. Mo ni mga tawhan na pagkabangag na lang, di ko kasabot. Ginabasa nimo ang mga chat mo lagi. Sir Ma'am Jovely Vizca, good evening. Yeah, ako ang ginabasa gyud na ma'am kay di man ni mabuhi og nganing programa og wapod mo nga mga nagtan-aw. So even nga na ako'y topic unta i-present pero yun ako ang i-set aside tungod sa inyo ang mga comments. Ano pa? Notebook. Ano raw? Sino ang inutusan siya sa Mateo 28:20 RJ Pisot ang kulto mo? Wag mong ipahid yung pagkapisot mo sa akin kasi kayo ikaw yung originator niyan eh. Hindi. Ang inutusan yung unang miyembro ng Iglesia Katolika. Kasi yung mga apostol, mga Katoliko yun eh. Nasa loob ng Iglesia Katolika. Yung mga apostol, nasa loob ng Iglesia Katolika. Eh kayo, nasa labas kayo. So ibig sabihin, hindi kayo kaanib ng Panginoong Jesucristo. Kung hindi kayo kaanib, talagang kandidato kayo doon sa impyerno. Okay, gisugo kini sa mga apostol. Oo niya, din pagkauman. So ayun ka nakaroon nga tawag anang mo na ang paghatag og otoridad sa pagtudlo or gitawag og magisteryo, Mr. Burha. Pagtudlo gisugo dili ang paghimo. Ay, monopolya biya na kay wala dili biya tanang gisugo ni Kristo. Mo bitaw ang pronoun nga ninyo. Sa naman tao ni mga tawhana oy. Wa man dingos Kristo nga tudlo sila sa tanan sa kung gisugo ninyo og apil po ning nagbasa. Mag-apil-apil gyud mo ilabot. 3 times na ako na dream na Eucharist feel na ko unworthy kaayo ko. Ang kumpisal gyud Sir Joffet. Kumpisal gyud. Mao lagi nakita siguro na sila sa baktan ni si Imo Bro RJ kay ngano nakaingon siya. Gilara po na sir no mamaklad. Ang yabaga. Okay. Palpak ay mawalagi palpak is Burha. Sir Carlos Gisili. Maklad lagi na sir. Okay, dili usa ka hierarchy. Oy, hierarchy ato. Ngano man kay ang gisugo ni Kristo naa siya gi-appoint dito nga mao ang visible head si Pedro. Pagtuon lagi Mr. Burha. Mao na sipiat ninyo kanang inyong argumento nga Biblia ray makasabot ang tanawa sinimpang ko nga panabot. Sir Ala, daggan na ni siya naibalaan si Burha. Sige, pangutana. Ay, oo, tinuod na. Sir Carl Samonte, yes sir, good evening. 1 hour na ko. Okay. Then, ano po ba yung religion ng mga apostol na galing kay Kristo? Simbang Katoliko yun eh. Simbang Katoliko yun, Mr. Sabagtaning. At sigurado ako na hindi yung sekta ninyo. Liki. Ay na lang. Sir Rolando Ignacio, sir, good evening ni mong simbang pamilya. Sige lang. Sige. So, yun. So, kana lang una mga sir ug mga ma'am sa itong program kay yun, ato ang ginabudget na. Sir Jamie Oren, sir, good evening ni mo, simbang pamilya. O yun, sa wala pa nakapag-follow, hangyo lang ko, i-follow ninyo itong page mga sir ha, i-follow ninyo, i-share ninyo, then pagkahuman, katubat ng mga channels, ato ang YouTube channels, i-subscribe po ninyo mga sir ug mga ma'am. And yun, yung Dali Catholic Apologist o katong RJ Sandro Second TV. O usab sa yun sa gustong mutabang sa program kay until now nagkinahanglan kaagyapon kayo kami. Sa inyong tabag suporta kay lagi wa mi mahimo din yung mga sir ug mga ma'am kung wala yung tabag suporta. So gustong mutabang, sa gustong mo suporta, pwede ninyong ipadala yung tabag suporta sa mga account numbers, wala ko sa mga skills kanang nagadagan ng information o pwede sab mo mag-message sa tong page kung may remittance sa inyong pagpadala. Daghan kang salamat in advance.
Okay, gusto anong dili Romano Katoliko kasi ingon yung mga dili sila Romano Katoliko. Mr. Bora. Imuhang damgo? Pagbasa kasi sayan lagi. Pagbasa lagi kasi sayan. Encyclopedia International nag-ingon nga Roman Catholics there are two equally valid definitions of the Catholic Church comparable to the twofold nature of Jesus Christ, its founder, who was both human and divine. So kung siya ang founder, atong mga apostol kay membro man mga Romano Katoliko to. Common sense ba? Common sense. Mao man gud ni topic sa among review sir kanang sir unsa gyud di ay ang pinaka meaning ug interpretation sa mga expert anang painting ni Leonardo da Vinci sa the creation of Adam. Sige sir, atuan na ikuan sir. Atuan lang tawag ining itakil sa pohon-pohon sir. Pa-end naman ko sir. Pa-end na ko sa program. Ato nang itakil pohon-pohon sir. Concerning ana. Para ma-appeal na si imuhang tawag ining research sir. To mao lagi. Ayan, sige. Pana lang una mga sir ug mga ma'am ha. Dili sa ko makadugay kay niabot na ko 1 hour, dapat unta 45 minutes ra. Pero nagpaabot man ko ni Mr. Burhan nga mosulod pero pamagid mosulod kay tagam na siguro mga tagam. Okay, sige. At ang isugda lang atong program sa pagampo ato pintapuson pinaga sa pagampo in ni Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Ave Maria gratia predominus tecum benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. O Mary conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all that have recourse to the special donations and all those recommended to thee. Amen. Eternal rest unto them, O Lord, and let your perpetual election upon them. May they rest in peace. Amen. In the name of the Father, et Filii, et Spiritui Sancti. Amen. Ay, di ba tiyas kay Kristo, Mr. Burra? Anong St. Matthew chapter 16, verse 19. Di ba tiyas siya? Di ba tiyas siya? Ayun na, korek. Di ba tiyas Kristo? Di ba tiyas ng Biblia yung ibasa? Ikaw ngayon supalpal dito eh. Ako pa ngayon ang hindi naka-score. Ikaw nga yung kahit isang argumento hindi nakalusot eh. Okay, sa ngalan sa Bugpelas TV Polipuntor gamit ang ipanguluhan ng ipangunahan sila Catholic Apologies International sa mga kaubanan sila CA sa mga Katoliko nga subaybay, nagatabang, nagasuporta sa atong programa. Hagita ko, i-challenge ta ka? Magpahagit man ka, i-challenge ta ka. Mr. Bora. And gusto na ko nga face to face, Mr. Bora. Okay? Sige, mag-pre-debate conference tomorrow. Ha? Paendagan ko no. 1 hour ako. Kitagaan ta kag link kayo na waka ni sulod. Okay, kinanyang ubos nga dagat sa pagtuong Katoliko sa Argentino temporary yung manamilit yung mengon Iglesiam Servire at Fidem Katolikam Defendere. Mayong gabi yung tanan Ave Maria, Viva Cristo Rey.